Hi guys, what's up? Another vlog para sa ako ang last 14 days. Today is my day 3, so meaning to say 12 days more na lang. Dili before Christmas. It's 12, my last 12 days na lang din sa MOR. And then at the same time, on duty ko and magload og music as usual. And busy pa gyapon ang mga tao sa gawas. Tanaw na. Oh, busy pa gyapon sila, pero nag-break sila karon. Nanay lagi pambuhat ron. So, gamay lang din sa station kay skeletal man ang duty. Ako lang sa MOR, and later on alas 3 sa hapon mag-on air gyapon may kauban ako si Sweet Maricar and si Brother Boy Negro. Ayan, so mag-load sa ko music. Oras na to, it's 12:27. Mag-load ko music yapon. And nagyapon sa MOR cagayandeoro.com. So sa website sa ABS-CBN sa MOR, pwede ba ninyong madunggan labi na to mga nasa gawas ko, katong mga nasa abroad, mga OFWs na to or mga nagpuyo na sa laing nasod, pwede ninyo ibisita ang MOR cagayandeoro.com. Yan, para makabalo mo sa kamulong play mga music, pwede ninyong paminawan sa website. And then sa Facebook Live, yan, kami lang madunggan po ninyo. Yan. Yan, live me sa Facebook po namo. Alright. So, sugdan na to akong adlaw karon. So, mabisi-bisi na gamay para sa ako ang daily vlog. So guys, kabalo ba mo, nalang ko'y trivia sa inyo ha. Tawag ba ka trivia? Kaya dugay na ko 7 years na ko din sa ABS-CBN Cagayan de Oro. But dapat yung mga lugar din ito sulod sa compound nga dili kinako gakaadtuan. Yan, aside sa MOR na everyday ko na adire, and then din sa building na ako'y makaani ko din, pero dili kayo tanan masud gakaadtuan ako gakasudlan kay wala man ko'y buhaton po dito, no? So gusto na ko pod na maadtuan ang mga lugar, no, nga di sa ABS-CBN sulod sa compound na wala pa na ko naadtuan before. Unsa ka ba? Tanaw na to niya. O karon atong tanawon kung unsa nga mga lugar din sa ABS-CBN nga wala pa na ko naadtuan. Around 2:15, alas 3 pag live na mi. So sorry sa takadali kato tanaw kung sa mga lugar din nga wala pa na ko natuan. Let's go. Oh my God. Hey! Busy! Ha? Presidente busy. Alsa baluta na. Alsa baluta. BHS pa ba ni? Para ano kayo ni? So, muna siyang set sa pamahaw special. Kanina mo ko din kanina ko din sakit yung tiil. Anak kanan ako dia mga staff room yapon. Di na ko musaka kay sakit yung tiil. So right now ako sa likod kami na dire. Muna akong tambayanan. So na first year na ko dire. Dili ko katambay mag miod to mag text uban pa. Ganito lang. Once ra ko nakaani dire. Balbal na rin. Hindi gusto. First time ako makaagit rin. Los! Ngipos na ta. Mura magmaoy, maggalit. Ito sa itong Mga katigayunan. katigayunan to. So, sa kadug 7 years ako din pa ko nakatambay dire. Nakatambay dire. Once lang ko nakali din nakikaon ako kay nagsugba-sugba sila. But wala ako naka standby dire. Mo din na din. Mo din na dire diyan. Alright. May kampo para mag-checkpoint. Lutuanan jud siguro ni pa. Nari among tower. Yoro. Loh, saan mo kabalo din eh? Alright.
Ada agyanan din eh. My God. Tapi ka gym din eh. Hindi nag-gym. So, din nga area. Tingin ko nalagsara ko kumakalaag din eh. ABS-CBN. Oh. Ba? Familiar man siguro mga ano eh, di ba? Studio 23. And the tower. Alright. Muna na siyang ilalom di. Ay, hala. Sige, bay. Tapos ako kabalong, ada CR din eh. So, dili ka kalibang si Boy Negro siguro. So, building sa engineering din eh. Tinagay ko musulo dito. Kanan naman ko diya. Kasi dito sa mga area, wabukad to dito. And then, muna yung labig kitang bayan dito. Yeah. Paulay siya. Oh, anyways, muna siya ang mga dako luag maligid nga compound din ni luag nga compound din sa ABS-CBN Cagayan de Oro. Ka-amaze bugo din ni kay hinlo tapos plaster. Then ma-amaze ka sa kada lugar. Ako dili may ko makaanhi din ni sa ano sa area nila sa mga engineering kay dito naman ko sa MOR. And then nay grotto na mo din ni sa ni ano na may saint dire nga murag once pa siguro ko nakaadto dito nakabisita. Promise. And then karon ako atuon ako dito. Ato na to. Sige. Karon na makita po ninyo. Right. His struggle is real. Oh, nice kaya mong grass. Kita niyo na. Diba? It's so green. Din eh. Yan. So, talagsara kayo makita na ko din kung mag-park ko dire nga side. Pero for 7 years wala pa ko nakabisita din, nakatambay. Like holy place unta ni ABS-CBN, di ba? So, pag anima ko din trabaho something na. And then guwapo rin na tambay na. Ba? I don't know kinsa sa mga MOR DJs din nga nagatambay dia. Ayan. So pa picture ko din pero never ko nakasulod pa dire. Na side. O kabalo ko na ba di opisina nila din di ba? Mga undang nila 14 days na nabilit bilan lang. 12 days na nabilit sa ako pero o kabalo nga na di opisina dia. Mesol na mo. And guess what? Na may mga isda din yung mga koi guys. Tata mo. Mura magkamaoy. Alright, so na may mga isda din, na may mga din yung mga koi, uban pa. Oh, ito na sila maila-ila. Hi koi. Are you guys ready? In 3, 2, 1, go. Alright guys, so kamulo ko og lantaw din og katong nahitabo sa Lebanon, sa Beirut. Ayan ang explosion. So grabe ka ngilngig no. Nakita naman siguro ninyo. Kay mo man siyang sulod sa mga balita karon sa international. No, so nani ka kusugbay mura og nuclear bomb ang naa didto sa sa Beirut, Lebanon. Tanawagan ninyo ha. Oh, muna siya ang first. Sus. Imagine ba nana oh. See?
Hantod nga pila ka yards kang giabtan. Pila ka unsa kalayo ang giabtan sa maong explosion, no? So nag-damage, ginana gyud oh. Grabe. Sus, wag gyud siya damhan nga inana nga mahitabo atong maong sunog. So mato ba nila more on kanang mga sa fireworks daw, something na mga pabuto, siguro mga pulbura na didto. So dapat careful gyud ang inana, no? Inana kadako ang damage ang nahitabo, muraga nuclear bomb. Well, anyways guys, humanami nag-live sa MOR Cagayan de Oro page sa Facebook. And then pwede mo ninyo paminahon gyapon ang mga music sa morcagayandeoro.com. Alas 4 na, so mag-prepare pa ko din mag-load na po ko again og mga songs until ugma. Please katong mga bago pa naka-view sa akong YouTube channel or wala pa mo naka-view, please don't forget to hit subscribe, notification button para updated mo sa akong mga videos guys. Salamat kayo sa iyong tanan. Og enjoy lang ninyo. So karon is ako on day 3 out of 14 days. So pila na lang gyud ko ka days din remaining days na ako din sa MOR sa ABS-CBN. Bye, salamat.